Minsan ako'y nagtataka kung bakit ba laging nagdurusa, at bakit ba nahihirapan habang nagising ka na Sa Shine FM, adunay kadaugan. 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 sa pagsunod sa iyong kalooban. Kasus ikaw ang kailangan upang ang lahat ng ito ay makayanan at maunawaan. Jesus, tanging ikaw lamang ang lagi kong inaasahan kapag ako'y nahihirapan at pag ang puso ay nasaktan. Nais ko iyong tulungan upang malampasan ang hirap na naranasan. Minsan tanong ng isipan, bakit ba kailangan masaktan? Ngunit aking naintindihan, ito pala sa aking ay pagsubok lang. Pagsubok ay hindi hadlang sa pagsunod sa iyong kalooban. Ito ang daan upang patuloy pa kitang paglintigan ngayon o kailanman. Jesus, tanging ikaw lamang ang lagi kong inaasahan kapag ako'y nahihirapan at pag ang puso ay nasaktan. Nais ko iyong tulungan upang malampasan ang hirap na naranasan. Jesus, salamat sa'yo, salamat sa mga paghihirap ko, sa pamamagitan ng mga pagsubok na ito, lalong tumitibay ang pananalig ko sa'yo. Kapag ako'y nahihirapan at pag ang puso ay nasaktan, nais ko iyong tulungan upang malampasan ang hirap na naranasan.
atong kinabuhi si Jesus lamang ang bugtong pahandi. Pagbantay sa tanan panahon kay ang pagsulay ikaw gusto ko gana. Apan ayaw kabalaga ang tulong sa Dios hinuon ang kuna. Himo ang siyang bahandi kay ang Dios mohatag kanimo kinabuhi. Ang kasulatan ng Ginoo, ang tao mabuhi dili sa panlamang kundi sa matag pulong usab nga isulti sa Dios. Nahimugso kining atong tulumanon ang pulong mo kinabuhi ko. Ang pulong mo kinabuhi ko maghatod nganha kaninyo mga mensahe sa kaluwasan, kabaguhan, kadaugan, kag ikutlo sa balaang kasulatan. Tanang butang may katapusan, mahal ang tanan. Baik hapon ka natong tanan maigsoon. Luzon, Visayas, at Mindanao ang atong oras. Alas 5:36. Ilabi na sa atong mga kaigalaan nga nag-roll sa Facebook Live. Ano na tayo mga nakasulod mga kaigsunan. Dili na sa Facebook Live Luzon, Visayas, at Mindanao. Salamat sa Ginoo, doon ay mga mensahe agikan kayo sa Cebu City, diya sa Vicente Soto. Although mga kaigsunan, kini nga to ang FM Radio, dili ta involved mga kaigsunan sa gitawag og politics. Sa gikaingon ko na ang atong FM Radio more on preaching the word of God o awit makalangit ng igsoon. Pwede lang yun na i-share ka to sa personal na nailin niya diya sa politics section. Salamat sa Ginoo, doon ay mensahe si Sir Belenario S.K. Florentino from Davao City Government. Kapatid, mananampalataya tayo sa Panginoong Diyos, huwag magbabad sa politics. Simula pagising hanggang pagtulog sa gabi, trust and have in the Lord, kapatid. Salamat sa Ginoo sa imong kinabuhi, Sir Florentino S.K. from Davao City Government sa imong mensahe. Although mga kaigsunan, sa gikaingon ko na ang FM Radio din sa 95.3 wala ta sa atong linya na kaya wala man ta mga kaigsunan sa gitawag o advertise. Wala ganit tayo mga pahinudyo sa nagkalain-lain nga kalihukan sa komunidad. Salamat sa Ginoo kayong hapon. Labi na sa kinabuhi ni Sir Gabas Singgit from Maynila. Mayong hapon, Pastor, o sa ang Ginoo magapanalangin ka natong tanan. Request ko o song, Pastor, ihimo mo bago. Salamat. Higit-lima kay sunan. Labi na sa kinabuhi usap ni Brother Pops Dilong Ningito Garcis from Lapu-Lapu, Cebu City. Muna ko na itong malantawan magsuon ang dagkong trahedya labi na sa Bicol area o sa laing mga nason. While naglantaw ko sa dagko kay kalapidan, grabe igsuon sa laing nason ang crack ang mga yuta, dagko kayong mga crack. O niya, mo makita ang area sa mga eskwelahan, tutok na sa lapo pa sa bubong, doon ay mga balay nga nangaanod. Doon ay mga kinabuhi, mga bata na nakalas, bata pa maigsuon gikapsa na sa kinabuhi tungkol sa kalamidan. O nga diri nga dapit, atong nangalugpan maigsuon, mga sin lang yun sa simbahan, nagiputol-putol maigsuon sa hangin. O niya, nanapoy nagtungay-tungay nga mga sin, o nangaamuban amo na lamang yun ang ibang tagtang para sa paglikay sa delikado nga nahimtang igsoon kung maglupan yun ang sin. Daghan mang nangamatay ni anak igsoon kung maigo ang tao anak igsoon. Nasalamat sa Ginoo doon na lay mensahe ang atong igsoon. Dagan man ang ato ka monitor mga kaigsunan. Ato nga doon na rin komento sa ni Sir Belenario S.K. from Davao City Government Pagagsunan. Doon na lang yun sa mensahe. Salamat sa Ginoo sa tanan nga nagwas karon, although every day, every time ta mag-live pagsuon, nag-live-lain ka buwan sa to Facebook Live Luzon, Visayas at Mindanao. Naging kaingon ko na no commercial ang ato nga FM Radio dinis kabukiran.
ang ato ra gyud gihatod mga mensahe gagikan sa Ginoo, mga mensahe nga makahatag og kadaugan kasiguruhan o kapaguhan sa dagat sa atong kinabuhi dinhi sa silong sa kalibutan. Mahinungdan kani ang ato karon nga tema nga pagatun-an, that is filter. Kanang filter mga kaigsuonan ana po din sa Biblia, pastor. Mas labaw pa mga igsuon atong salahon ang atong una-una diha sa mensahe sa Ginoo. Karon wala ni mga hugaw nga mosulod sa atong utok. Kaya ang sakyanan na igsuon kanang dekrodo, kanang diesel, kung daot ang fuel filter, maunay mo supply sa krodo kaingon sa injection pump. O niya kung hugaw na, dapat ko na reviewhan. Una nga ang mga driver sa diesel, sa dekrodo nga sakyanan, kung makabantay lang dayon, makapaandar lang dayon sa sakyanan, gawa sa gitawag og ignition engine kanang di gasolina. Kaya kung walay kalayo ang mga spark plug ana, walay supply nga kalayo, dito na siya mo andar. Una nga atong i-discuss karon kabahin ani nga mensahe. Kapan sa dili pa mga igsuon, mag-ampo sa tao niya akong i-play ang request awit magalangit ni Sir Rosel Gabas, Singgit from Davao City Government. Mag-ampo sa tao mga igsuon. Labing kamanan o mahigugmaon ka nga Dios Amahan. Salamat o Dios sa imong paggunit, sa imong pagtitig, sa imong pag-amping sa matagusan namo nga makinabuhi. Nga padayon kami nga adunay paglaom gikan kanimo o Dios. Labaw sa tanan niining panahon karon adunay pagbagyo, adunay pagulan, adunay hangin, adunay dagko nga mga kalabinan nga among makita sa nagkalaing-laing mga nasod bisan pa man sa tigok Pilipinas Amahan. Apan salamat o Dios, imo kami giampingan o gititigan kanunay sa imong pagkamaayo nga ikaw kanunay nakakita sa among mga sitwasyon o kahindan. Sa tanan karon na naka-open na sa FM radio dinhi sa 95.3 nga kanunay nagasunod ining mga programa, I declare blessing sa matag usa, labaw sa tanan sa nagapaambit niining, labaw sa tanan o Dios na nagasir niining mao nga programa. I declare blessing sa matag usa, bisan pa man sa Luzon, Visayas, and Mindanao, even sa laing mga nasod, sa tanan nga mga OFW Amahan. Panalipdi og ampingi ang ilang kinabuhi labaw sa tanan sa akong kapikas kinabuhi. Kanining umalabot na 29 o Dios ika 36 niya katuig dinhi sa silong sa langit Amahan. Bisan pa man layo man ang iyang pamilya nga naa karon siya sa laing mga nasod nagapanarbaho. Apan salamat o Dios, imo siya tipigan kanunay mga panahon katuigan, mga pinilok-pilok ng mga katuigan agabot siya kinabuhi uban ang kalinaw kahusay mayong panlawas o Dios imo ipasinati sa mong kapigas sa kinabuhi. Anamong tanan dinhi sa mga kaigsuonan o Dios dinhi sa balok, dapit sa Pilipigan, dapit sa Kapoy, Lord, mga pag-ampo kanimo padayon ikaw magagunit sa batakusan namo Amahan. Samtang kami magapadayon sa pagtuon sa imong mga pulong mga mensahe, usisaha, eksamina kanunay ang among kasing-kasing nga wala kini mga hugaw o mga lama o mansa sa among una-una o sa labutan aron ang imong mga pulong mga mensahe mo'y paghari o pagbuyo sa among mga kinabuhi Amahan. Labaw sa tanan din katapusang panahon nga kami putli o angayan tapos diya sa imong atubangan Dios. Salamat o Dios, bisan pa man sa tanan karon nga nagasunod dining mga programa, Lord, I declare blessing sa matagusan. Itap na ulapit sa kagabion emiratag ka na mo, lupok himaya na nalagyan ka nimo ang tanan, pinagis sa ngalan ni Jesus ang tanan pag-ingon. Amen. Amen. Sa makausap pa mga igsuon, ako lang i-play mga kaigsuonan dayon ang request ni Sir Rosel Gabas, Singgit. Ang iyang request, ihimo kong babo. Song by Pastor Gideon Candelario, mga kaigsuon. Imong sedusin, imo kong gipagunin, gibuhat ang tanan, di pa ang pagtunahanglan. Kung mga among kipaglaban, walay katapusan, walay katapusan. Gibuhat mo ug imong gihuman,
akong kapagyasan nga imong Gihimo mong bag-o maisuon song by Lang sa kapalin sa kanan Ada Asidor. Ipalit-palit Gihimo mong bag-o ison. Dawalay pulos ni ining kalibutan Request by Katawhan daw Serosel Gabas from Maynila mga ison. Ilabi na sa kinabuhi, hagikan kayo sa chapel sa San Jose, chapel Senior San Jose. Chapel Son Barangay 4 Tanay City, sa Zamora Street, Barangay 4 Tanay City, Zamora Street mga ison. Salamat sa Ginoo. Kini nga to nga programa mga kaisunan, wala lagi tayo gipihikan wala lagi tayo giditikan basi sa balang kasulatan mao lagoy ato ang tukion sa katapusan ng kinabuhi. Ainungdan kini nga to nga programa dinis kabukiran, wala tayo relihiyon, wala tayo pundok nagigo kundi base sa pulong sa Dios. Aron ikaw o ako magkinabuhi sumala sa mensahe niya. Bao ang atong topic mga isuon karon nga pag-iskutan ato ni kitapikan filter sa lahat. Kaya kung ang atong kinabuhi, ang atong pagkakristohanon dili ni salahon kanunay Dios mensahe sa Ginoo. Ang hugaw kay ni huna-una. Daot kay huna-una isuon. Apan kung salahon ni kanunay ipa-examine ni kanunay sa mensahe sa Ginoo, mahimo ni Dios. Mahimo ni tinuod atubangan sa Dios. Salamat sa Ginoo. Ikan kayo sa Barangay 4 sa Tanay City, Negros, Orvietan. Sa tanan karon naminaw sa Sign FM 95.3 sa dial sa inyong mga radyo dito sa Kabukiran sa Bayawan City, sa Kabukiran sa Tanay City, sa Kabukiran sa Pais City, Negros, Orvietan. Ilabi na sa kinabuhi ni Ma'am Joanne Malmes Katan Akap, labi na sa mga Katan Akap mga kaisunan. Bayong hapon ay hapon kanyang tanan sa mga Katan Makatan ang Akap family mga isuon. Diya sa Bigdoy o diya sa Bantulinaw o diya sa Dati sa Pilipigan Paleo Negros Orvietan. Salamat sa Ginoo sa inyong pagsunod sa atong programa karon. Ikinahanglan ato ning tun-an kay kanang sakyanan kung hugaw na og filter, kanang salahan digo na kaandar kung sa pagkaang tawo hugaw og una-una digo na na-concentrate sa pagkamaayos Ginoo. Ini katapusang panahon dapat pure ang imong kasing-kasing, pure ang imong una-una aron makaarangkada ka diha sa presensya at tubangan sa Ginoo. Amoy tag-iya sa imong kinabuhi, may tag-iya sa tuhang ang gininawa puso. Matag-adlaw na itong gigamit ng mga kaisyon. Ato na nga hatagan o definition mga kaisunan kining filter. Ingon dire, apparatus by which water any other liquid is purified, a device for arresting particles of dust, etc. in the air is drained. Salahan pa. Mauna ka ang sakyanan na nag-imong motor kung wala na fuel filter ikan sa tangke, kaingon sa karburador, posibilidad dili na sa kapaandar. Kay daghan kay mga partikul, mga kamay nga mga porsyon, nga mga hugaw, maunay mo bara sa alagian sa gasolina paingon sa karburador. Una usahay ang atong una-una mabara. Ano man hugaw kay una-una ikaw labi na kung walay Ginoo. Ang maghari imekson kadautan, pagduda, pagdaot, apan
diha sa lupas Ginoo, ikaw o ako mahimo gyud kang piyor. Kung imo ipasala ang imong kasing-kasing una-una diha sa mensahe sa Ginoo. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Brother Alje Acero Siray. Good evening, Pastor. God bless you always, Pastor. Wow. Ya ngayon nanukat sa Mingladilla, Cebu City, sa mga Acero family magkaisunan. Nabangkod niya siya ni Brother RJ Acero tingali may suon o bangkod gini si Brother RJ Acero Siray mga kaisunan. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Ma'am Norberta Yotrase Bram Bolot Negros Oriental. Kumusta mo diha, Ma'am? Ang ato nga panahon karon igsoon, grabe kayo maglantaw gyud ka sa balita igsoon perteng lisura sa laing mga nason. Ipagkita mo na tayo ang Adunay mensahe si Ma'am Norberta Yotrase. Good evening, Pastor, o sa tibuok mong pamilya. Dalaygon ang Dios sa kanunay niyang pag-atiman kanato watching her enjoy. Wow. Salamat sa Ginoo. Dili gyud nato kabayrag sa lapi kon bulawan. Kung makita ang mga panghitabo o sa bagyo igsoon, ya labi na sa dapit sa Bicol nga area. Abot sa bubong maigsoon ka ng eskwelahan, nahimo nga sapa, nahimo nga dagat, nahimong tubig igsoon. O niya sa laing nason ni crab, dako kay crab imbahin ni split. Grabe. Usahay sa atong kinabuhi ba? Dili tagabantay mga igsoon tungod sa mga daot nga mga panguna-una ni grabe ang kasuko sa Dios sa mga tao. Ay maumanay magdesisyon lamang sa iyang kaugalingon, dili naman mag-agad sa mensahe sa Ginoo. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Brother Arnando Inglaterra from Samar. Ano na sa mensahe mga igsoon? Maayong hapon, Pastor Safre. God bless sa imuhang pamilya o sa tanan nga mga viewer, amping sa tanan nga mga anak sa Dios. Wow. Ampingan kita sa Ginoo kanunay. Unya, ang Ginoo may magtitik sa kasiguruhan. Kay ikaw ug ako kanunay tagtabunan sa habilin nga dugo ni Kristo. Adunay mensahe si Brother RJ Acero Siray. I-shout out ko akong mga ginikanan pastor, si Brother Prone o ni Malin Siray pastor, uban sa akong mga igsoon. Salamat pastor. Salamat sa Ginoo. Iyaha ini nga papa mga kaison na iya mga ginikanan si Brother Prone o ni Sister Malin Siray mga kaigsunan. Gikan kayo ni Brother RJ Acero Siray. Ano na sa mga mensahe mga kaigsunan ato rin kasigpit din sa puglo si Brother Rone ni Sister Malin Siray family mga igsoon. Gikan kayo sa Minglanilla, Cebu City mga kaigsunan. Salamat sa Ginoo sa inyong pag-atiman o pagtumbaya o pag-share nining ato nga programa. Ilabi na ining ato karon nga topic nga paghisgutan kining filter. Anaa ba diha sa Biblia maigsoon ato ra nang ihao diha sa mensahe sa Ginoo kay mas grabe gani ang pamaagi o proseso sa sakyanan nga ayuhon pa na og sala ang krudo ang gasolina, usa pa na mo adto sa karburador, usa pa na sunugon dito sa gitawag og combustion chamber, usa pa na mo andar. Mao nga ikaw ug ako kung dili ta magpasala diha sa mensahe sa Ginoo, usahay ang atong hunahuna baho, daot, hugaw, ano man wala may giyas Ginoo igsoon. Mao nga niining katapusang panahon dapat magbantay ang matag usa igsoon. Adunay mensahe si Ma'am Norberta Yotrase. Okay ra kaayo pastor, maopay pagkahuman
handa mo sa among Bible study sa among core group. Wow, salamat sa Ginoo. Muna nga kanang gitawag sa core, mao na say kinatibuk-an ba usa na sa kagrupo. Ano na atong amigo may son niingon siya pastor, mag-meeting mi sa kinatibuk-an sa core. Ang core maigsoon mao na say kinatibuk-an. Involved ni anak mga kaigsuonan tanan na imong mga kaubanan, that is core group. Wow. Salamat sa Ginoo. Inigatap na og dapit sa kahapon nun, doon na po tayo klase mga igsoon sa gitawag pagtuon sa Biblia. Kunya nahuman na to ang topic nga leadership. Ang leadership maigsoon dili na siya basta-basta ang i-discuss. Kay daghan kay mga mangandoy nga mahimong leader pero walay gitawag og leadership. Dahil sunod amo katunan mauna sa ang counseling, usa pa ng paghanay sa wali. Kano man kung mag-eskwela kag Bible school, ang iuna ang paghanay sa wali. Basta okay na makabalo mo wali, muhanay na nay title na nay tema. Pangutana maigsoon sa diha nga ang usa ka estudyante sa Bible school sa pioneering na ba sa gitawag og leadership. Kung unsaon niya pag-counsel ang tao, lain-lain big batasan, lain-lain sitwasyon ang tao sa kalibutan. Dapat makabalo ka, doon na kay kaalam gikan sa Ginoo kung unsaon nimo pag-counsel ang usa ka tawo dunay problema. Dapat doon na kay kaalam gikan sa Ginoo, dili kaalam gikan sa tawo. Kay kung ang kaalam gikan sa tawo, dugangan man nimo. Igno man nimo ay pagpakamatay na lamang tiwas ay wala na mo kay hinungdas kalibutan. Ikaw ug ako dili na mo'y prinsipios Ginoo. Ang prinsipios Ginoo ipadala niya si Jesus aron ikaw ug ako mabag-o sa itubangas Ginoo. Wala ipadala si Jesus aron ikaw maimpyerno. Ang katuyuan nganong nagpakamatay si Jesus aron ang tanang katawan mapasaylo ug mubiya sa ilang pagkadautan. Amen. Mao nga gikinahanglan atong tun-an pag-ayo ang balaang kasulatan aron ikaw ug ako mahimong pure atubangas Ginoo. Ayuhon pa maganing sala ng krudo, usa pa moabot dito sa injection pump adto pa sa nozzle mga kaigsunan. Usa pa na moabot sa injector. O niya iagi pa nag-computerize pila ka porsyento nga mosulod sa usa ka alagian sa linyada sa krudo. Usa ka piston, usa ka linyada. O niya kung kulang na siya, waandar kahaok tarong ng imong sakyanan nga di krudo. Samot og di gasolina. Ang di gasolina nga sakyanan mauna sa ignition engine, ignite, pinaagi sa kalayo through battery. Kanya ang imuhang mga spark plug, pila ka buok spark plug ug arikas multicab, tulo ka buok, 3 cylinders. O niya ang usa ana kay basket, mudalaan ka nagtaro. Nya plus gikan sa tangke, hugaw kaayo ang tangke, paingon dito sa supply, moagi pag yung nag-fuel filter, napalibag yung pagkaon, na humangyo. Hello. Ang atong pagpangalaga diyas Ginoo dapat pure ta nga mga tubang kanunay sa presensya sa Dios. Nga walay hugaw. Sa pagbalik ni Jesus walay kunot ni mansa. Aron ikaw ug ako, wow. Taas noo kahit kanino. Kung ang imong pagpangalagad haong diyas pala ang kasulatan. Amen ba? At tingali, wala na yung mga request awit makalangit, ato ning ipadayon mga ison ang pagtuon sa balaang kasulatan. Ang ato katima karon, filter your thinking. Salaha ang imuhang mga panghuna-huna. Kay kung dili ni salahon ang atong mga panghuna-una, unsa may mosala? Ang musala ni ini mo oy mo cross examine ang mensahe Ginoo
O sa may giingon sa ikaduhang Timoteo, Kapitulo 3, versikulo 16 ngadto sa 17, ang tibuok kasulatan gibugna gituga aron pagtudlo, pagmando, pagmatuto, pagpadlong, pagsaway. Ang problema mga igsoon, o pili po ta magpasaway. Usang ragyod kahugaw ni atong una-una. Mao nga diri sa Filipos Kapitulo 4 versikulo 8 ngadto sa 9, niining katapusang panahon igsoon dapat magmatngon yun. Tanawa na ng mga trahedya karon tungod sa kahugaw sa taos tibok kalibutan. Mas grabe ang kalamidad kay kumparar nimo kaniadto. Adunay mensahe si Pastora si Ma'am Norberta Yotratsi from Bulon. Ang kahulugan sa core kay kunik ang reach out. Yes. Doon na mo'y pakigrelasyon sa usat-usa. Kung nagmag-meeting mo, diha sa core group. Muna sa grupo mga kaigsunan sa pag-meeting, nasakto salamat sa Ginoo sa imuha nga mensahe Ma'am Norberta Yotratsi, kunik and reach out. Wow. Muna nga nagkalaing-laing grupo, muna sa gitawag og core. Mag-meeting ko sa aming pastor sa among core. Amo nagdalon sa amo ang mga mensahe. Pagtipon ba? Ikunik ang imuhang mga panghuna-una sa imong ubang huna-huna igsoon. Mao nga sa atong kinabuhi, ang atong huna-huna dili mao. Hugaw kaayo unsao man ato pagkunik ato bangas Ginoo. Unsaon man ato pag-communicate ang Dios. Amen ba? Kung ari kas ignition engine, kung dunay mga kuryente anang madisconnect, mo andar kaha ng imuhang gasolina, di gasoline engine, dili. Adto na po na bulungon maigsoon dito sa fuse box basic na ay naputol dito. Nganong naputol kay dunay grounding. Nag-abot ang negative o positive, human yun. Mao na po na bulungon sa technician sa mga mekaniko nga electrical diha sa automotive mechanic igsoon. Mao nga kumusta man ang atong pakigrelasyon ngadto sa Ginoo niining katapusang panahon. Makakunik ba ta ato bangas Ginoo? Kung hugaw ta og espiritu, hugaw ta una-una, dili ta pure ato bangas Ginoo. Ang pangutana diha, unsa may mo screening ani? Unsa may mo sala? Dinis kabukiran maigsoon kasagaran ang mga host gikan sa mga tabay, daghang limatok, daghang hugaw. Una nga diri kanunay namong gisalah. Aron pag-abot dito sulodlan, wala na'y mga hugaw bisan lumot ginagmay. Nganuman daghan kayong mga lumot. Wa pay klaro dunay limatok mainom. Hello. Sa atong kinabuhi maigsoon walay lain nga makalimpyo nini ang mensahe sa Ginoo. O pag kinabuhi sumala sa mensahe sa Dios. Ingon ang Filipos Kapitulo 4 versikulo 8 ngadto sa 9. Ining katapusang panahon mga igsoon dapat magmatngon ang matag usa. Ingon diri mga kaigsoon sa Filipos Kapitulo 4. Salamat sa Ginoo sa imuhang mensahe Ma'am Norberta Yotratsi. Haog mo sa ang atong mensahe karon kini nga filter igsoon. Kay ang filter mga kaigsunan maunay mo sala sa usa kasakyanan gikan sa tangke moagi pag yung nag-filter aron pure na ang gasolina or crudo paingon sa injection pump. Mao nga ang dikrudo nga sakyanan kung ang driver doon na say basic learning nga makahibalo siya nga dili na mo andar maning sakyanan, tagtangon ra na fuel filter, limpyohan ra na, waon na tong mga damulmok, waon na tong mga tubig. Kay ang tubig tuara man sa lalom, dili man na atos taas, sa lalom ra man na. Mao man gani ang motor og sakyanan kung dunay drain valve,
drinan ra na maigsoon mo andar ra ang sakyanan. Usa pa na mo adto dito sa gitawag og injection pump kundi krodo ang imong sakyanan. Muagi na po na siya sa mga nosol. Kada piston doon na siya kaugalingon nga nosol injector. Aron sa supply nga krodo gikan sa tangke paingon sa fuel filter. Ay gikan sa fuel filter paingon sa injection pump. Mas grabe magani koneksyon ng mga sakyanan unsa pagkaha kita ato bangas Ginoo unsaon ato pagkunik kun daot ang atong huna-huna. Hugaw may son daghang damulmo, daghang daot, daghang baho. Labi nagdili ta magpakoreksyon sa mensahe sa Ginoo kay mamuligi sa ikaw ug ako may son dili nato na ikapamuligi kung layhan tag magbag-o sa kinabuhi dinhi sa kalibutan. Tanan nga naa sa Biblia kaayohan lang yun dili na kadautan kung ikaw ug ako magpabago. Wala mi dipinsa sa among kaugalingon. Mismo kami giigog naming daan sa mensahe sa Dios. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Sister Annalyn Inarciso Gabas mga kaigsunan sa mga Gabas family. Ilabi na ni Ma'am Josie Kinikito from Tanhay City mga kaigsunan. Kumusta man diha Ma'am Josie Kinikito mga kaigsunan, tingali pa rin kini sa ko nga under kani ato nga si Francisco Kinikito mga kaigsunan. Diha gayon sa San Jose sa Asinda mga kaigsunan. Pasig parinter ni sila mga kaigsunan sa mga Kinikito family mga kaigsunan. Ako na ding basahon. Ingon din mga igsoon. Sa katapusan mga igsoon, puna ang inyong mga huna-una sa mga butang nga maayo. Sa katapusan, kung sa ipapuno sa Dios, mga maayong panghuna-una, dili daot. Kaya kung maghuna-una kag daot, tanawa ra ko ng sakyanan kung dili pure ang krodo paingon sa injection pump muandan ang imong sakyanan di ba pag-untol-untol na maigsoon mura ng kabayo ba mag-inuwa kunya dili na yun na muandar wa may klaro di na kaangat biris paliw igsoon sa katapusan panahon maigsoon maunay gusto sa Dios sa mata ko sa kanato onya moatras ko diri sa versikulo 5. Ingon diri maigsoon, ipakita sa tanan ang malumon ninyong kinaiya. Hapit na mobalik ang Ginoo, ayaw kamo kabalaka sa bisan unsa kun dili pangayoa sa Dios ang inyong gikinahanglan uban ang pagpasalamat sa tanan ninyong pag-ampo. Ang pangutah na mangguon, unsaon nato pag-ampo kun hugaw ang atong huna-una? Di ba mahimo tang hipokrito ato pangas Ginoo? Di ba mahimo tang tigpagarawin nun? Even gani dili na maing relasyon sa atong isikataw. Di mao man ay mo prove sa atong kinabuhing pagkakristohanon igsoon. Ingon diri sa city, ug ang kalinaw sa Dios nga dili matugkad sa tawo. Kung maayo ko kag huna-una, dili kadaot og huna-una, di ba nindot ang imuhang kalinaw man ang imuhang matagamtaman, dili man kadaotan. Wala pa kay ginauna ang daot. Puro man lunlun, kahusay, kalinaw, kaangayan. Wala man kay mga daot nga huna-una sa imong isigatawo. Mao sa katapusang panahon, punon nato ang atong huna-una sa mga ama ayong mga panghuna-una. Aron makakonekta sa Dios. Dili lang kita kakonek sa Dios may ison kung daotan taguna-una. Tanawa na kung si Satanas nakakonek ba sa Dios may ingon pa nakakonek pastor ni adto magani sa langit aron mo tintal ni Ho. Igo rang ni adto pero wala sa katintal ni Ho. Mao nga ikaw ug ako magbantay dinhi sa kalibutan kay naagod sama ni anak nga kinaiya. Ingon diri ug ang kalinaw sa Dios nga dili matugkad sa tawo mao ni nindot. Matugkad lamang ang tinuod nga kalinaw kung na kay mensahe Ginoo.
sa inyong kasing o na diha sa inyong pagkahiusa sa Dios. Di magutang mahimo makahiusa pagkahiusa ni Kristo Jesus o di mo ang pagkaon sa katapusan mga isun sa mga tabayo alay o na dayon sa mga butang nga matuon ligdo matao putli. Wow! Dili! Dili! Putli! Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Sir John Leonard Upako kalay kay mga kaisunan sa itong nga programa. Ilabi na sa inyo nga pamilya sa mga kalay kay family o ubao family mga kaisunan. Una ka sa panahon na lain-lain ang isiso o sa pang musunod o maminaw sa Ginoo at ipabuti ni sa radio sa 1953. Hindi sa bukiran mga iso, wala milain nagpangandoy, wala milain tumuha ikaw ako wala tayo buka wala tayo simbahan ang atong gidala ang atong gidala pagkamahis kayo wala tayo kinipigan sa atong amigo gikan sa chapel banday po sa Tanay City nagwas sa atong programa. Unsay giingon diri mga igsoon sa katapusan mga igsoon pun-a ang inyong hunauna sa mga maayo ayaw pun-a dili maayo kay ang opposite magod sa maayo dautan sabna di ba unsa may opposite sa maayo di dautan kung dautan ang imong hunauna ang kaatbang anak maayo. Wow. Pero kung maayo ka pagbantay sa dautan kay kaatbang anak dautan sab. Pero tugan pinaglori nga ikaw ug ako maayo ato bangas Ginoo. Wow. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Sel Alberto Visitasyon sa tanan nga mga visitasyon family nga nagwas sa usab sa ato nga programa. Ilabi na diha sa Kabanbanan. Dunay daghang mga family visitasyon diha mga isuon diha sa dapit sa Pilipigan, sa Tuyupan, Lower Tuyupan. Diha sa dapit sa Manialas, dunay mga visitasyon diha mga igsoon. Salamat sa Ginoo. Sa giingon diri mga igsoon, sa katapusan mga igsoon pun-a ang inyong una-una sa mga butang maayo. Onya kung maayo ang imong giuna-una tan-awa ra gud. Angay daygon, siyempre maayo kang tao kisa man ay di daygon jud ka. Di ba? Adunay mensahe pastor dire ra dapit sa among lugar. Putol-putol man imuhang signal karon. Pero salamat sa Ginoo maulian ra ni ang signal. Diha sa Samal Maysoon tingali putol-putol ang signal tungod sa atong weather condition. Ato bang panahon karon may sundo na napukunoy bagyo. Bator pa sa akong amigo nga akong nakahalubilo karon. Siya na unyas Lunes magsugod na sa usa tong bagyo ha maison Leon. Asa to Leon? Kuna ngalan maron maisoon o isog ra pa ng Leon maisoon. Nyael. Layo pa kayong moabot ang Z. Disyembre may igsoon unya sa Biyernes kay pizza uno naman mga igsoon maunay pirmero nga pizza sa Nobyembre. Unya sa Huwebes 31 na pagkadali ara. Una nga mura mo sa kapamilok ra gyud. Ining ato nga programa dinhi sa FM radio tingali hapit na ta magduha ko ka tuig diri mga igsoon. Uban ang tabang sa Ginoo. Ato na yung pasalamatan ang Ginoo ni ining tanan. Sa gikaingon ko na, kining amo nga trabaho, way sweldo, muna sa gitawag og volunteer. Pero nasayon ko, na ang nagsweldo na mo ang Ginoo. Yatagan may maipanglawas, yatagan may kagawasan,
gihatagan may kalinaw kahusay uban sa akong panimalay. Maura na akong ipangandoy ison. Wala ko mangandoy mahimo kong bilyonaryo. Wala ko mangandoy maison nga makaangkon kong bisan unsang butang sa kalibutan. Akong ipangandoy nga malipayon ang akong pamilya. Kana ba komportable ba ison sa kinabuhi nga Kristohanon? Ang lisod magod maison kung dili ka komportable. Ano na yung mensahe si Brother Arnando Englatera, Pastor Great Con ni Gligli Sansis sa ilahang pamilya. Salamat, Pastor. Salamat sa Ginoo sa tanan nga mga Sansis family mo igsoon. Doon ay mensahe si Brother Arnando Englatera from Samar ni nagasunod na ni atong programa karon. Doon na si mensahe ni Brother Gligli. Sakto ba ni pagkabasa may son Gligli Sansis sa mga Sansis family may son. Doon ako'y kaila kani ato nga mga Sansis family na anas Cavite City mo igsoon. Maunay gipuy-an sa akong mga igsoon mga Sansis family. Mga kaliwat tayo silang mga adong nagoy kaya igsoon sa kinabuhi mga Sansis family. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Sister Jel Alberto. Visitasyon bitaw Pastor diri sa Cebu. Putol-putol sa imuhang tingog. Mayong gabi Pastor. God bless you Pastor. At tingali mga igsoon sa ato ang wifi connection. Okay lamang sa dire mga igsoon ko sobraman ang ato nga wifi connection. Although mga igsoon tingali sa ato nga system karon tungod kay ilado ra magunang hinay ang wifi tungod kay mukalit binagkawala dire mga igsoon. Wala man sa muwala, wala man sa mukurap, wala man sa mukulaps mga igsoon. Tingali sa ato nga panahon diri sa FM radio. Klaro kayo ang mensahe Ginoo tungod kay dili man ni sa magputol-putol tungod kay direct man ni sa mga FM radio na nagapalibot din sa area Exxon. Salamat sa Ginoo diha sa Cebu City. Kumusta mo diha sa Cebu City? Ining atong panahon karon. Bago pa lamang yun nga ming init. O niya batud pas akong amigo na anapod gasunod. Na napoy bagyo daw. Wala pa gani ka-recover ang mga tao maigsoon sa area nga gilunupan, gilanasan, na landslide, wala na eksaktong pagkaon, mga balay, nangaanon, grabe. Sa laing nason, ni crack, ni split ang area, nagbahin, so. O na nga mabalandong tas, ato ang panahon karon nagkagrabe. Unang gikinahanglan, may eksoon mo kuputa kanunay sa mensahe Ginoo, aron kanunay, ang atong una-una kasing-kasing, malimpyuhan ni mahimo ning piyor atubangan sa Dios. Walay mga hugaw, walay mga daotang mga panghuna-una, walay hilas nga mga panghuna-huna. Mao na igsoon. Ingon ang unang Pedro kapitulo 8 bersikulo 8. Diha nimo mahibal-an nga ikaw limpyo ug una-una. Love each other deeply. Higugmaa ang tanan sa kinasing-kasing nga paghigugma. Kay diha pamatud-an ikaw ug ako nga ang imong kasing-kasing una-una piyor ato bangas Ginoo. Makahimo ka paghigugma ni bisan kinsa. Labaw sa tanan bisan sa imong kaaway igsoon. Salamat sa Ginoo. Doon ay mensahe si Brother Arnando Englatera. Pwede ko request song Pastor Salig sa Dios. Salamat. Ako ning i-play maison Salig sa Dios.
Salig sa Dios may soon request Brother Arnando Inglaterra gikan gayud sa Samal. Salig sa Dios. Sumbay sis Bakalso sakto ba ni Balso? Daw gisungog sa panahon kay di abot ang kasalanan sa tibuok nga kalimutan. Sakit nga daw gikalisangan, gikahadlukan sa tanan. Kay siya lang atong kadangpa. Salig sa Diyos, siya lang ang labing gamhana. Dili kita sana'y mahadlo, iampo lang nato sa Diyos. Kay siya man ang magbubuhat. Salamat sa Ginoo sa mensahe. Dunay mensahe si Brother Arnando Inglaterra. Oo, Pastor, salamat sa Ginoo mauna. Salamat sa Ginoo. Salig sa Dios. Dili salig sa tao, iso kay mapakyas na kita. Dunay mensahe si Pastor Emitin Candelario from Saudi Arabia. Salamat sa Ginoo sa imong kinabuhi, Pastor Emitin from KC Kay Mahusa. siya lang atong kadangpa. Salig sa Diyos, siya lang ang labing damhana. Ay ang katawhan sa karon daw gisungog sa panahon kay di abot ang kasalanan sa tibuok nga kalibutan. Ang iuunta ang katikasan, unta iyakan panaligdan. Kay siya lang atong kadangpa. Salig sa Diyos, siya lang ang labing gamhana. Dili kita sana'y mahadlo, Ano na yung mensahe? sa Diyos. Si Pastor Emitin Candelario na nasa mensahe kita sa Saudi Arabia. Mayong gabi, Pastor, o sa tanan nga mga pinanggang viewer at listener. God bless everyone. Salig sa Dios. Labinan ini panahon na karon atong yapos Ginoo sa mga kalamidad, mga disaster, dagkong mga kadakot na mihabag sa nagalaing-laing mga area. Kining tanan mga iso kung ato na itong isalig sa Ginoo. Huwag na gilain atong tampan mga iso. Siya lang ang labing gamhana. Ano yung mensahe si Pastor Emitin? Naniod ko tanan. Salamat sa Ginoo. May buto diya sa Saudi Arabia, may soon. May gabi ka na itong tanan din sa Pilipinas, sa natong oras. Alas 6:25 na sa sayong kagkapureon. Pwede rin mo maka-request awit makalangit mga kaigsunan while atong ipadayon ang atong mga mensahe diya nining mga takna karon Nixon.
ta mga kaigsunan, atong basahon dinhi sa unang Pedro Kapitulo 4, versikulo 8. Diha na imong mabalaan kung tinunan na gyud kang pure ang imong kasing-kasing. Kay makahigugma magyud ka sa tanan. Wala man kay gipihig, wala man kay gipili. Even sa imong kaaway, imong mahigugma. Kay imo mang gisunod ang balang kasulatan, dapat higugmaa sa kanising-kasing ang tanan. Ang problema mga igsoon, hindi kahimugon sa tao, lahi man sa gugma ang imong ipasabot, mangibog man ka asawa sa uban, mangibog man ka sabana sa uban, mangibog man ka sa mga butang sa uban nga dili imo ha. Mao na hugaw na kay tagbo-na anak. Ingon diri mga igsoon. Matod pa diri mga kaigsunan sa unang Pedro Kapitulo 4, versikulo 8. Matod pa diri mga igsoon. Labaw sa tanan, paghigugmaay kamo sa kinising-kasing gayon, kay ang gugma nagtabon sa daghang mga sala. Wow! Ikaw ug ako kitabunan sa imong pagkamakasasala. Sa diha nga ang Dios nahigugmas kalibutan. Siya mao'y nagtabon. Sa atong kinabuhi, maison kaya ba natong buhaton ang kinasing-kasing nga paghigugma sa imong isikatawo, or kayang buhaton sa tao nga pagnudnud sa iyang isikatawo ngadto sa kalautan? Kaya mao man ay mentalidad sa tao kung walay Ginoo. Amen ba? Apan Dios balang kasulatan aron mahimo tang pure atubangan sa Dios, makahimo ta sa paghigugma sa kinising-kasing igsoon. Ingon diri, labaw sa tanan, paghigugmaay kamo sa kinising-kasing gayon, kay ang gugma nagtabon sa daghang mga sala. Wow! Matabunan ang daghang sala diha sa tinun-anay nga paghigugma sa matag usa. Ang tinuod nga paghigugma mga igsoon, makatabang ka sa imong isikatawo. Doon na kay pamaagi igsoon nga buhaton aron makapaabot ka sa tinuod nimong gugma sa uban. Mauna. Ingon diri mga igsoon, patasanan ninyo ang pag-abi-abi sa usag-usa sa walay pagbagulbol. Usahay magodilit magod ka abi-abi ang tao kung doon na pagkabagulbol. Moingon man ang tao, kasi na lamang pakita ko ng tawhanan eh. Awa na. O saan po na ba ituyo ani ron? Kung saan man mo pag-abing-abi sa tinud-anay nga walay pagpagulbol. Ikaw ug ako kita ra bagos Ginoo igsoon, bisag unsaon. Unsay giingon diri? Batasanan ninyo ang pag-abi-abi sa usag-usa sa walay pagpagulbol. Ingon nga maayong piniyalan sa nagkalaing-laing mga gasas sa Dios. Dihadi ay kapamatud-an igsuon nga tinud-anay ang imuhang pagkakristohanon kung mahimo nimo ni ang pag-abi-abi sa walay kapin nga mga pulong nga mugawas sa imuhang dila igsuon. Mao nga sa atong pagpangalagad dapat nakahaog yas pulong sa Ginoo. Dapat sa atong pagkakinabuhi dinhi sa silong sa langit, haog kanunay sa mensahe sa Dios. Dili katapos ang panahon maigsuon, lisod gyud imong sabton ang kinaay sa tao. Usahay mabalandong ta maigsuon unsa kahay buhaton sa Ginoo sa tao. Labi na doon na isatong abilidad, doon na katakos, doon na tagkaptangan, doon na nahuktan nga katungdanan. Apan hinumdumi mga igsoon, ikaw ug ako nagkinahanglan ikauban kanunay nimo ang Ginoo. Ingon ang Ecclesiastes Kapitulo
4 versikulo 9 ngadto sa 13. Dinis kalibutan maison mas nindot magani nga dili ka mag-inosara. Kay sa panahon nga adunay ka ka-partner, adunay kasumbungan sa imong problema. Wow. Matod pa sa programa sa DYHB, ako ang suliran. Di ba niingon diri, ang atong suliran gikaluhaan at tagdaan. Mo hinungdan na hibukso ang mao nga programa kaniadto aron matambagan katong dunay problema. Kay dili makuha nimo, dili nimo masulbat sa imong kaugalingon nga pagsulbat kung walay lain makatambag nimo ison. Mao nga dinhi sa panultihon dinhi sa Ecclesiastes, mas nindot nga duna kay kapartner. Aron sa imong problema, mabahin nimong duha. Wow. Diba nindot? Mao nga dunay mga sitwasyon sa tao nga mag-inusara, mag-una-una na nagdili mao, moingon man ana, wala na'y nagmahal nako, wala na'y nahigugman ako, may pa'y magbitay ko tisi, ako man. Goodbye Philippines. Dili man siya kahuna-una nga duna day Ginoo nga nagmahal niya. Ikaw ug ako gipangga dugas Ginoo. Ampingi ang imong kinabuhi, ampingi ang imong gininhawa, kay ikaw ug ako gimahal sa atong Ginoo. Ingon diri sa Ecclesiastes kapitulo 4 versikulo 9 ngadto sa 13. Ang duha mas maayo kaysa usa. Wow. Diba? Pila ka buk imong tiil. Kung kulang kang tiil, kung sa may mahitabo, diba magkimpang? Maglisod kag lakaw, magtakingking ka. Mao nga, gitugbangan left and right. Imong kamot duhasap. O diba? Wala tuo, tuo wala. Ang puntahan sa tao, duha lang sa imperno po o langit. Langit o imperno. Wow. Muna nga dunay kanta, eternidad, eternidad, magpili ka aning duha. Langit, imperno, asa ka, magpili ka aning duha. Natanawa, papilion, tas duha maison. Pero diri sa Ecclesiastes mga kaisunan, ingon diri, ang duha mas maayo kaysa usa. Labaw nga magmabungahon ang ilahang pagbuhat. Wow. Diba? Kung duha ta maison, kung duha, kung duna kay kapartner, ang imong bana, ang imong asawa, duha mo, diba nindot ang kinabuhi, dali ang pag-uswa. For example, pareha mong dunay income, ang asawa dunay income, ang bana dunay income, kay duna po'y trabaho. Diba nindot? Mas madali ang gitawag og duna kay project o proyek, duna kay giplano nga imong i-put up igsoon. Pag put up sa kapital mo ingon man na, sige ako ani imuhan na. Di ba? Di ba dili lisod? Ningon diri. Ang duha mas maayo kaysa usa. Labaw nga magmabungahon ang ilahang pagbuhat, kay may katimbang man ang usag-usa. Ingon ang Jis, kung matumba ang usa, tabangan siya sa iyang kauban. Ang problema ang mga igsoon kung yata kag tiwas. Naaraban nas mga Kristohanon usahay nga malipay kung mag-uya-uy ang uban. Naanang igsoon, labi na og dili mayog hunahuna. Kanunay ra maghuna-una nga magsigir ang lamang sa iyang kinabuhi. Dili na ikahatag ngadto sa uban. Dili na ikahatag sa mga unbelievers. Naagya po nas mga Kristohanon. Hello. Apan kung ikaw o ako magpabag-o diha sa mensahe sa Ginoo, wow, perting nindota. Ingon diri, kung matumba ang usa, tabangan siya sa iyang kauban. Apan kung mag-inusara lamang siya, ug unya matumba, wala gayoy makatabang kaniya. Na
Pareha tong usang adlaw maigsoon nga natumba ko kay gihuros ko sa hangin. Wala nakatabang nako. Ako ra intahoy na ning kamot aron di ko madalas alipolos. Pagdulog na ako maigsoon, tumba ang motor. Akong giuna, unsay akong giuna, gi-off na ako ang engine, gi-off na ako ang motor. Usa na akong gikuha ang helmet. Kay wa may nakatabang nako. Aron dili ko ilupad sa hangin kay mao may pagbulog sa hangin maigsoon diha sa bugton diha sa kang langhad maigsoon kay perti magiging kusuga ang hangin gaaso naman ang karsada migsugat man ako maigsoon. Ayay kay nigsulod man dito sa raincoat. Mura makuktil banog maigsoon. Unya nag-helmet ako. Usa ko nakahunong igsuon, natangtang na ang raincoat, natangtang na ang helmet, natangtang ng bag. Ay wala na may hangin, usa pa may ihuyop sa hangin nga ahaw na maglawas, ay ang huipon maigsoon. Wala na may nagdala na kog kasagabal mao ang raincoat. Kay katumang raincoat mga igsoon galapan, mura kuktil banog maigsoon. Dito na ko, iparking na ko ang motor sa unahan. Unya usap maputong ni Agi dunay motor nga nagsunod na ko igsoon. Ingon niya na, kung matumba ka, kung wala kay kauban, maningkamot lamang gid intawon kag kamang. Muna nga mga OFW, diha gid masinati maigsoon ka nang gitawag og homesick. Ngano man? Ilabang masinati sa diha nga dinhi sa Las Pilipinas nga dunay katimbang kauban iyang pamilya, kauban iyang bana, kauban iyang mga anak, samantalang naamo diha na narbaho dili na sayo. Mao nga kanunay natong iapo ang nabilin nga sa inyong pag anha sa laing nasod ang nabilin sa dili sa magbugrahoy, dili sa magyaka, mangita sa pamaagi nga katumbangan ang inyong paghago diha pagsakripisyo sa laing mga nasod samantalang nag-inusara mo uban ang Ginoo. Wauna nadaghan kay mga OFW managhikog na lamang ano ba moingon malamang hasta akong pamilya wala na pagkabana nako may maghikog, wala na kapuntahan ni so ingon diri sa 11 kunting tugnaw magdulog sila og mainitan apan kung ikaw ra usa dili ka mainitan. Pareha ba nag mga piso mga bungaan igsoon tanaw ras nating ulan di ba kanang mga piso utago dayon sa inahan manglili pa maigsoon sa pikas-pikas pa ko lantahon pa ka maigsoon manok ra gani na usa na kagamay nga ilustrasyon sa kinabuhi pero kung hatagan nimo nagdakong pagtulunan wow hinumdumi si Jesus nagdupa siya para kanimo para kanako gitabunan kas iyang hamilit nga mga bako aron ka dili maunsa. Unsa may ingon ang Salmo 91 bersikulo 4 tabunan kas iyang mga dagang aron ang seguridad kasiguruhan mag-uban sa imong kinabuhi igsoon. Wow. Ingon ang 12 ang duha ka tawo maka panagang konsulongon apan sayon buntugon ang mag-inusara ang pisig nga tulo kalubit lisod bugtoon, di ba? Lisod bugtoon ang pisig nga tulo ka buok imong sugangan sa imong balay sa imong kusina pila ka buok sugangan ayaw kung ingna maigsoon ang imong sugangan duha ra ka buok unsa may imong ipatong nga kaldero parang arangkon ang imong kaldero lapad, di ba? Ang imong sugangan tulog yun na mao nga diha sa pagpangalaga doon at gitawag og doktrina sa gitawag og wanis doon na po'y gitawag og Trinity pero dili ta mag-irgo anak wanis man ka og Trinity ato bangas kino parehatang tanan. Amen ba? Kay mag-irgo man ta diha kung mulaban ko sa wanis mulaban ko sa Trinity mag-irgo ta aron ta dili mag-irgo ikaw ug ako gihigog maka atubangan sa Ginoo. O na nindot ang duha ka tawo makapanagang konsulongon apan sayon buntogon ang mag-inusara ang pisik nga tulo ka lubid lisod buntogon ang kabus o kagikan o kaha ang taong nabilanggo adunay kahigayunan nga mahimong hari sa ihang nasod apan kung ang pagkatigulang dili siya maminaw og tambak natanawa ra guni mga tigulang. Hello
ayaw po pagkatigulang sa boy. Kanira ba mga tigulang mga igsuon o dili maminag tambag ingnon dahil kas mga batanon. Ikuli-kuli naman si lolo. Ikuli-kuli naman si lola, di naman maminaw tambag. Tingkoy na lamay makita, di naman kadugog-dugog istorya. Musibat na lamang maigsuon labi nag paminaw dili na matagan. Kay kining na anas mangidaron maigsuon usa man ang kispe. Ulang sa pansin. Tanawa na ko diri maigsoon. Ingon diri. Ang kabus o kagikan, mas nindot pa ang kabus kagikan kay posibilidad pa kang mahari. Ang kabus o kagikan o kaha ang taong nabilanggo adunay kahigayunan nga mahimong hari sa iyang nasod. Apan at tanawa na ko ni Guwang kaning idaran apan kung sa iyang pagkatigulang dili maminaw og tambag mas maayo pa kaniya ang batan-ong kabos apan maalamon. Mao nga ang mga tao maalamon maminaw ng tambag sister brother. Mulantaw nagtambag maminaw na kay layhana nga mas madugangan pa ang kaalam. Pero katungkulan sa kaalam mamuligi na sister brother, basoko na, makikdebate na. Even sa social media igsoon. Pero ang kinudanay nga dunay kaalam gikan sa Ginoo. Wow. Hinumduming ingon ang Roma kapitulo 12 bersikulo 1 ngadto sa 2. Tungod sa akong kaluoy ipakita sa Dios ang tinuod niyang gugma. Ikaw ug ako gipakitaan nagditas tinuod nga gugma sa Dios. Mao nay pure nga kasing-kasing. Mao nga diha sa presensya sa Ginoo, dili ka sincero, dili ka concentrate kung ang imong una-una o kasing-kasing dili mao atubangan sa Ginoo. Nganuman ang Dios matarong siya. Ang iyang hukom hustisya. Ang iyang desisyon makatarunganon. Mao nga salamat sa Ginoo sa inyong pakiguban. Ini katagna ug lapit sa sayong kagabion. Sa atong pagkatulog, nindot ang atong huna-huna dili daot. Aron ta dili dabkuhog dili mao. Kanang damgo maigsoon kaagad pinas imuhang huna-huna. Pag huna-huna gani kag daot, ang imong dangos ang daot. Amen ba? Ingon ang Roma kapitulo 12 bersikulo 1 ngadto sa 2. Ingon diri mga kaigsuonan. Kasagaron magud mga igsuon kadamgon kag dili mao, naghuna-una kag dili mao. Pareha ra panas mga batan-on mga igsuon. Magsige ingon nga labi nas kaipo nga pagkagwapuhan pa tong katong kuana ang crush sa bato kay nako adam ko damguhon dabag-damog ko maigsuon. Ano man ang iyang una-una nakafocus man, pero ang tinuod nga mga panguna-una nga maayo nakasentro atubangan sa Ginoo. Ingon diri sa 12, ingon diri maigsoon, busa mga igsoon tungod sa dakong kaluoy nga gipakita sa Dios, kanato hangyoon ko kamo sa pagtugyan sa inyong kaugalingon ngadto sa Dios, ingon nga buhing halad. Mao nay nindo. Buhing halad ang imong kinabuhi. Naghangyo ang Biblia sa matag usa. Ingon diri, busa mga igsoon tungod sa dakong kaluoy nga gipakita sa Dios. Mismo ang Dios nagpakita sa dakong kaluoy kanimo o kanako. Ang problema kung ang taway kaluoy, naluoy magani ang Dios, ikaw pa, ako pa, dili maluoy sa imong sikatao. Busa mga igsoon tungod sa dakong kaluoy nga gipakita sa Dios kanato. Unsa man ang kanato, pastor? Ikaw o ako na. Di ba? Gi-address na sa tanang tao aron walay gipihig. Wala pa'y magbahay. Nga ikaw layhan nga magkinabuhi sumala sa pulong sa Ginoo. Wow. Busa mga igsoon tungod sa dakong kaluoy nga gipakita sa Dios kanato, hangyoon ko kamo sa pagtugyan sa inyong kaugalingon ngadto sa Dios. Unsang pagtugyan, unsang klase sa pagtugyan? Ingon diri,
Ingon nga buhing halad. Buhing halad. Moingon po ta may so tinuod magubuhing halad kay di pa mo puta patay. Gawas og patay ta may suon moingon po ta patay halad. Di man ta patay. Buhi pamatay suon nga nagkinabuhi dinhi sa silong sa langit. Buhing halad, balaan. Wow. Unsay giingon diha? Unang Pedro kapitulo 1 bersikulo 16, magbalaan kamo kay ako balaan man. Kinsay kasulti si Jesus. Buhing halad, balaan. Diha matinud-anay nga ikaw maayo at ubangas Ginoo. Biyor ang imong kasing-kasing. Amen ba? Buhing halad, balaan, ug makapahimuot kaniya. Mao kini ang tinuod nga pagsimba nga angay ninyong ihalad. Tinuod nga pagsimba. Aday pagsimba, pastor nga dili tinuod, di pagkaarong ignon hipokrito. Okay na, basta kay makasimba kung Domingo, makasimba kung Sabado, makita ko silingan magsipit-sipit kong Biblia, bahala na ko ni basa-basa. Ang pangutana, ang batasan kinaaya, haong pas isipitan nga Biblia. Perteng layo Ano man, igo ramang isipitan, wala man gikinabuhi, wala sa gi-apply, kay wa man basaha. Bisig nakadungog kanunay diha sa Hosea 1:8-9. Tun-an mo kini adlaw ug gabi sa ingon ni ana. Mahimo kang magmalamposon. Magkinabuhi sumala sa gisulti sa pulong sa Dios. Manyaw saon man imo pagkinabuhi nga imo ra magisipitan paas-ip nga makita sa silingan. Dili na gimatter may kada Domingo kada Sabado ug unsa diha ang imong pagpili diha sa adlaw para sa Ginoo. Miyerkules o unsa pa diha Bible study. Hello. Dapat ipakita application, sister, brother. Application. Wala diha sa imong pinulungan kundi dapat imuhang gibatasan. Si Jesus, unsa man diay ang batasan, pastor? Tanawa ang batasan ni Jesus. Di ba maayo kayo? Bahala kung saan siya. Sa gupon pangyahan nahimo nga mga maayong buhat, wala rin siya. Unsay ingon dire? Mao kini ang matuod nga pagsimba nga angay ninyong ihalad. Dili day mahitabo nga matuod ang imong pagsimba kung ang imong kinabuhi dili tinud-anay, dili mahimong piyor at tubangan sa Dios. Ayaw kamo pagpahiyon sa pamatasan ni ining panahona, ibag-o hinuon sa Dios ang inyong kaugalingon, pinaagi sa pagbag-o sa inyong huna-huna. Di kinahanglan na ibag-uhon ang atong huna-una, kay kung dili kanini pamabag-o di aspulong sa Ginoo, perte ra kuning pagadaota. Mauni mag-una, mauni magdesisyon, o dili mag-agad sa plano sa Dios sa itong kinabuhi. Manginaot ko, gano'n natin nakatunan, nining matahong nga kagabiyon, naghihatag sa Ginoo sa matakusan na ito kamang kinabuhi. Mag-ampot na mga isa. Atong pasalamatan ng Ginoo nining matahong nga kagabion. At ang oras maison hapit na gyud alas 7. Asanglit sa atong pagpahulay ang Ginoo mag-uban o magbantay sa samang takna, sa samang higayon mag-uban-uban ta.
sa ato nga programa o niya kanlaw. Saglit na yung mga mensahe sa akong mga amigo may son sa messenger ako lang kining basahon human sa ato nga live. Labing gamhanan og mahigugmaon ka ga Dios ninitag na og dapit sa kagabihon nga maghatag ka namo Ama. Salamat o Dios sa imong pagiguban o pagbantay o pagtibig kanunay. Nga imo kaming gipanalipdan sa bisan unsang kahimtang sitwasyon. Bisan pa man sa hangin, bisan pa man sa bagyo, bisan pa man sa ulan, apan kami imong gipanalipdan. Sa tanan karon naminaw sa Sign FM 95.3 o sa tanan karon sa Facebook Live sa Visayas and Mindanao, ilabi na sa akong kapikas kinabuhi nga nakaroon sa KSL. Ikaw mag-ambit kanunay siya kinabuhi Ama. Sa tanan nga nagapaambit, sa tanan nga nagashare nining mao nga programa, I declare blessing sa matag usa. Ikaw magapanalangin kanila o Diyos. Ano na sila yung mga tinguha, mga damgo sa kinabuhi o mga pangandoy ron. Kining tanan, kung imo kini mga plano, kung imo kini mahimutan sa imong atubangan, kanunay kami magmalapos sa name. Among gila o Diyos, na wala kami arang mahimo sa among kaugalingon, kung la ikaw Diyos makiguban kanunay ka. Salamat o Diyos sa imong pagtagpo, sa imong pagsupply sa tanan namong mga Panginoon. Labaw sa tanan, sa pagmintinar o Diyos, nini nga Sign FM 95.3. O sa tanan nga mga FM radio, nga nakakaroon silang kasagtag sa mga panimalay. Naman karoon silang higaanan, naman karoon sa kusina, naman karoon silang kalihukan sa ilang matag pamilya. I declare blessing sa matag usa, labaw sa tanan sa mga katawhan nga naay mga problema. Mga kabataan nga adunay mga hilan at ubugsik o trangkaso. Ako kinigihingilan pinag-isip mong autoridad. Kompleto nga kaayuhan o Diyos. Labaw sa tanan sa mga katawhan karon adunay mga balatian. Ikapa o Diyos ang ilahang tipo o kalawasan. Ikan sa lapalapa ngadto gayud sa pinakaaling polo. In mighty name of Jesus Christ of Nazareth, all the sickness come out right now. In the name of Jesus Christ of Nazareth. By the blood of Jesus Christ of Nazareth. By the power of Jesus Christ of Nazareth, all the sickness. Akong ikansilar pinag-isa mong autoridad. O salamat o Diyos sa kalaugan, kasiguruhan, kompleto nga kayuhan, bagabot sa matagusan, pinaagikan ni mo lamang Ama. Salamat o Diyos sa tanan nga nagwas karon sa Facebook Live o sa Visayas at Mindanao. Sa ilang mga damgot mo ha, pangandoy sa kinabuhi ikaw Diyos magapanalangin ini. Bisan pa man sa akong awain o Diyos nga nagkaroon sa PC. Panalipdi o tipigi kanunay sa imong landong, sa imong pagkamahi o Diyos, kanunay magkapasilong diyan sa kasiguruhan ng bisa pa man sa tibok na kong panimalay o Diyos, sa among ikatulong anak, adunay gibati o Diyos, sa maong nga hilanat, bisa pa man sa ubog sipon, ako kinikikan sila, pinag-isip mong autoridad, o paglaong, pagsalig, kasiguruhan, kompleto nga kayuhan, alagyon ka ni mo Ama. Salamat o Diyos, anam kay sunat dapit sa balok, dapit sa Pilitigan, headed by Pastor Efrain P. Acapturato, Lord God. Bisa pa man dapit sa kakwi o Diyos, ikaw mga panalangin sa matagusan. Salamat o Diyos, ninitag na ugapit sa kagabion ngayon maghatag ka na mo. Na kami magapasilong, magapahulay sa kasiguruhan gikan ka ni mo Amahan. Bisa pa man sa mong station manager, Pastor Gideon Canelari, uban ni Pastor Russell, uban silang duha ka mga anak o Diyos. O sa mong General Station Manager, Reverend K. Brian Makasaol, uban ni Ma'am Aisa Makasaol, o silang duha ka mga anak. Salamat o Diyos, may hunong o may puwas ang akong magpasalamat na nakanimo tungkol padayon kang nagpakamayo kanunay panaman. Doon kong himaya, nakalagod ka ni mong tanan, pinagi lamang sa imong bugtong anak, personal na mo kamaluluwas, ang tanan mag-ingon. Amen o Amen. Sa samang tagna, sa samang higayon, may suon, mag-uban-uban taon niyang kadlawon, alas 3, sa buntag or alas 4. Sa ngalan sa labing kalandon nga Diyos o sa tibok persa sa kalangitan, sa ngalan usab sa atong station manager Reverend Gideon Candelario, sa ngalan usab sa atong General Station Manager Reverend K. Brian Makasaol, aniyan usab inyong ubos alagad, ubos higala sa kahinginan sa FM radio sa 95.3 sa dial sa inyong mga radio o sa Facebook Live Luzon, Visayas at Mindanao. Sa inyong pag-share nining ang nga programa, I declare blessing sa matagusa, I declare prosperity sa matagusa. So God bless everyone. O may gabi ka na kong tanan, o may hapon diya sa Saudi Arabia.